Surtihan ni mo ba isa? Gisugot gid kang liyan. Bisag layo ra kayo nga gap sa inyong kahimtang. Lado ko na sila din sa ato. Diba? Pila ka ko ng negosyo nila din eh. Mulang? O ka nakasulti pa gid bay? Wa magtanaw sa liyan sa akong kahimtang. Oh, klaro man bay. Maklaro gid na ako nga bisag dato na sila pero simple ra kay siya. Diba? Loki kay humble pa gid. Abi niyo bay? Sukad nga naila-ila na ko siya o sukad sa adlaw nga gisugot ko niya. Mas milapad nga akong pangandir eh. Mas ganahan ako nga magkugig maayo bay para pohon komportable gyapon ang iyang pagpuyo. Oh, kung ako naman lang sa dinong tingali, mausab. Kung makauyab kong parehas ni Lian, magkugi sa guwi. Kuwapa na, unya buutan pa yun. Sertihan mo ba eh? Pila na ganin mo katuig? Magduha na katuig bay? Pila na katuig? Nya, wapa juga gipaila sa kwan? Sa iyang papa? Wa pa bay? Nagguwat na lang sa ko kung ano sa siya andam. Kulbaan ko, babe. Ayaw pa halatang ang ikulbaan ka. Relax lang. Ako'y bahala. Yan. Oh, Dad. Amin ko. Kisubali. Mayang gabi, Tito. Dad, si Jeric di ay akong uyab. Uyab. Kalusa lang. Dad, sorry ha. Mag 2 years na ni Jeric. Karon pa lang ko na ikaisog ay pila ilas yan mo. Kaniyo tanga ka. Urang ipakalitan ko na. Dad. Excuse na ha. Iyo. Nagigistoryas ko sa kong anak. Sige, Tito. Anil ako magpaabot. Murag wa malipay ang daddy ni Leanda. Ang padagan sa pila ka mong negosyo, yan. Kung nahibaw kayo na ikaw na ang daddy. The next few years, ikaw na. Kuya, mamili lang ang dalaga kasama nila. Dad, Uy. enough. Jeric has nothing to do with our business. Personal life nila ako. Pero eventually, he will become part of it. Kung siya gusto mong iwan. Kinuo ko. Wala. Sorry, Dad. Pero nasayap ko sa pagdani Jeric nung gabi una din sa ato. Jeric, let's go. Mamaya na din Yes! Dali na. Doon na ba'y nausab sa imong love na ako? Of course, Dad. Dali ko gusto nga pagkunaon na ka, ana. Dili sila makapaghilapot na ako kung kinsa akong uyabo na pilion nga akong ikarelasyon. Salamat, Leon. Mahal gid ko nimo. Ingon ni Ana, di ka kamahal, Jeric. Isaan ako, Leon. Uhon, ihatag na ko ang klase sa kinabuhi nga deserve nimo. Nga naman ni Leon. Tagsan lang kayo mo reply sa akong mga message niya. Tawagan ako eh. Hello? Leon, salamat nga dito bag ka. Babe, suminit tabuin mo. Di nalig ka mo reply sa mga text. Jeric, sorry kayo ha. Busy kayo ko ron, good. Mutawag lang ulit ako ni mo kung kanas ako available. Sige na, bye na. Hello? Hello? Wamley, I love you. Nga naman ni Leon. Kalit nagkausab. Oh, mo na ba'y? Nakita na ko si Lian kausa. Misakay sa sakyanan sa usa ka lalaki. Gwapo ra ba? Tinood ka ba'y? Tingaling nasayop lang ka, uy. Di na mahimo ni Leon ako, uy. Amo, ambot lang lagi. Ambot lang sab. Kaya ako dili ko gusto nga hugawan ng imong nauna. Pero susiha lang. Basin ikaw rin gibuang. Bay Rickson. Recorded by X Thunder Gaming. Di pwede. Dili ni pwede. Kinahanglan ako masiguro nga dili tinuod ang gisulti ni Bay Rickson ako. Bahin ni Leon. Si Leon. Hello?
Lian? Jerry, kalimtin ako. Basta na ka matigbuag ni mo. Oh, Lian, human sa pila ka adlaw nga sige kung gunahuna kung naunsa na ka. Kay wa na kay klaro unya. Unya karon manawag lang ka aron makigbuwag nako. Sorry. Pero dili na ikaw ko mahal. May lain ako. Lian, ingon ana lang ka sayon. Please lang. Halungin ako. Dili na ko nimo. Salamat na lang sanan. Oh, Lian. Hello? Hello, Lian. Pita. Atuon ko siya sa ila. Lian! Lian, gawas niya! Lian! Lian! Jeric! Jeric, kung ba? Ayaw pag-iskandalo din eh. Pasabta ko! Kung anong kalikang nausab. Kung anong imong kumbuagan. Jeric! O sa magkirason, ha? Tubag ako kung sa'y rason. Yan. Saya na mo. Kinsa siya. Kinsa man ka? Dili ka akong gipangutana. Lian, tubag ako. Kinsa siya, ha? Eh, Jeric, kung Kinsa ba? siya? Kung ba? Gusto na! Ayaw ko kakalaki, ha? Kinuha ko! Ruby, nagtugaw ang ibang ilong! Gusto ka mo sa away nga manag-uya ba? Gusto na, Jeric! Lian! Gusto niyo ka may bawas rason? Oh, Tungod kilayo na kayo kang Ruby! Gusto kong daddy! Ayaw namili man ko niyo mga asahid sa wakay pangandoy! Barumbado pagit kang dako! Kung ikaw ang minyuan, masabi ka pangambog di mo na ako, ha? Sa akong pamilya! Si Ruby maayong estados kinabuhi, pero ikaw? Tanawar ko di mo kaugalingon! Di bagong polo shirt maglisod pa kang palit! Lian! Gusto ko makadungog tinuod, diba? Pas mo na tinuod. Giagwantarte ka. O nangita na kong timing ko kanus ang husto nga buwagan ka. O salamat sa mga pag-iskandalo. Ihatagad ko ni maglason nga buwagan ka na gyud sa hingpit kang gabi una. Dili na tinuod. Lian, naibaw kung dili ka ingon anang klase sa pagkatao. Sulti ko sa tinuod, Lian! Gusto pag ikaw makadungog laing tinuod. Mas maayo pa si Robbie sa kama kini mo. Oh, Wa ka siyang kumingking. Karon sultihi ko. Nganong angay pa kung mapabili ni mo. Lian! Bay, gusto na, bay. Gusto na, baka nakikagnay na. Masag ni ko eh. Gusto lalago ipagawasan ako di bating kalagot, bay. O gumanini, bay. Saad ako. Natarungon ko na akong kinabuhion, bay. Ug ipanaw na ko ni Lian. Nga sayop, yagituan ako. Bay, Jerry. Wow, ha? Dako ang nag-improvement, ha? Ha? Siyam katuig ka nga wa makauli dito sa Pilipinas, no? Ingon na gid bay. Pero karon talawa. Nalaki kau galingon nimong mga negosyo. Nya, na gipadagan din sa ato. Unya, nasag kay kuan mga tao. Bunga ni sa kong pagpaningkamot bay. Ya, kano sa mga magminyo? Hi, love. Nana si Stacy. Kano sa man yung plano magpakasal? Hapit na. Hapit na. Wa pa mi maka-decide sa date, Rickson, pero hapit na gyud. Ayay. Danasan mi mga plano gyud. Wow. Happy kay ko para ninyo. Ni Stacy bay. Salamat bay. Paspasin ninyo. Ha? Paspasin ninyo. Ako, nagkatulon ako. Pero kamo, magsugod pa lang. Puhon, Rickson. Magbartaw niya bi. Oh, ganahan kay ko. Kan na. Sukad lang nauli ko din eh. Wag ko nakalaag na. Sige ba? Ya. Masa mo oras ah? Ha? Kita dua? Order na tabi. Sige bay. Nawag sa kuwaiter ha. Miss! Miss! Psst. Oh. Patay! Si Lian bay. Oh, Lian?
Good evening, sir. Here's our menu. Lilian, waitress ka din sa bar? Bay, kaya dito nga. Dali, dali. Dali. Jerry, what's sa ba? May din kayo itaw. Karusulti ko. Nganong ni ka sa bar magtrabaho. Ipagkibyaan mo ko nimo tungod kay matod mo. Wa ko'y pangandoy. Unya karon human sa pila ka tuig. Nakit-an lang ti ka dini nga nagtrabaho ka? Wala kilabot, anak. Sumilabot. Ha? May pakigihapon ko ni Mulian. Tungod kay hangtod karon. Gikaon gihapon ko sa akong kalagot diyan mo. Jerry. Buhayin ako. Bubalik na ko sa trabaho. Kuhaon ka lang iyong order. Umu-out na ko niya anong tawad. Shit. Unsa pa may labot ako niya. Ma'am, maulan ako. Thank you. Yan siya maniron? Sige, magkagtanaw ni Lilian. Bay, sundan ako siya sa gawas. Unsa? Kumusta yung mga dilaw? Anak, Ethan! Good boy na ka? Ano? Good boy na kay ko. Oh, Good boy na kay ko ni Papa. Maayo noon. Ano na ta? sila kidi ay nagdadayon ni Ruby. Love, nais ko lang nga gusto kang invite on for speakership. Imunin ko nga hon? Ganahan ko na. At least, makashare ko sa akong life experience bayan sa business. Okay. Ako nang iset nga date ha. Okay. Thank you, love. In conclusion, as we move forward with this exciting new initiative, let's remember the potential we have to achieve great things together. Thank you for all your time and attention today. Dagan man event ning eskwelahan ni Neron. Naaman sa day family day. Wa pa man ako mama si Jill. Oh, Imong papa di ay. Dili man pwede si Papa. Kay birthday man siyang anak. kunwa ko masayo. Anak mo ning Lian? Ma'am? Hi, ma'am. Oh. Ako na lang ba niya? Ha? Ay, kabla ka, ma'am. Kailami sa iyang mama. Di ba Lian ang pangalan sa imong mama? Dong? Oh. Oh. Ay, kabla ka. Ma'am, ay kabla ka, mama. Di ko daw tang tao. Actually, gi-invite ko din sa eskwelahan for speakership. Uy, sa ato pa. Ikaw di ay si Mr. Jerry? Oh, ma'am. Ako. Hala kanindot unta ako nakadapa kong cellphone. Ha? Ay, magpa-picture gid unta ko nimo, sir. Unsaon? Sikat ba imong pangan dinhi sa atong lugar kay daghan kag negosyo nga gipadagan dinhi. Karon pa ko makakita sa imong itsura. Wapo man di ay ka, sir. Tuod. Na, wa pa tingali ko makailaan ning Ethan, no? Tingali maaan gud ka nga ikaw may iyang amahan. Parehas magud mong naong gud, oh. Ha? Ay, haluoy maguding bataa, sir, good. Kada family day na lang, gyud. Kadaduhaan ko na abay mutungan niya as father figure. Unsa? Iyang papa di ay? Ay na, ama-ama ra, sir. Wa man gini say papa, good. Ambot. Basta kay sa iyang birth certificate, wala may gideclare nga papa dito. Unsa? Kinuo ko. Nak, sorry. Sorry, nalimot gid sa mga family day ninyo karon. Okay na ma. Gikuyugan sa ko ni Tito Jerry. Sige na. So, nasabay. Og, thank you sa paghatod sa akong anak din eh. Mao na ni mong gipuyan? Wa ka nilabot pa, anak. Kinsay amahan ni Ethan? Tubag ako. Kung di ka gustong ukayon pa na kog maayo ang kinabuhis bata.
Tubag ka ko liyan. Jeric, o sabihin gipanulti ni mo. Naibaw ka liyan kung unsay buot na ko ipasabot. Kinuha ko. Ako siyang anak. Jeric. Tubag ako. Oo. Anong gitago man nini mo na ako? Sabihin na tabo ni mo. Please. Dali ko gusto nga sa mo ko ni mo kinabuhi. Okay na ka. Dali ko gusto nga birahon pa ka na ko paubos. Deserve na ako nga may baw sa tinuod liyan. Okay. 9 years ago, our business went really down. So kinahanglan ko mo-focus that time. Mo nagtagsa na laki ko makatext ni mo ato. Tungod kay dili ko gusto nga maamong ka sa mong problema, knowing nga daghan kag asikaso ato para sa pagtuman sa imong pangandoy. Og si Ruby. Huwag gid ka kami. Gihimo na to na ko rason aron mas masakitan ka. O palayaan ko nimo. Liyan. Doon na ko'y katungod nga may baw atong panahon na. Tungod kay uyab ko nimo. Sa ako nang giingon, dili ko gusto nga maamong ka. Kung nabuhato na ako. Oh. Naibaw ba ka sa dahil na bankrupt ang mga negosyo na priso sa dakong daddy for staff, ha? Usa. O until now, naagya po dyan sa prisuhan. Do you think kung naibaw pa ka sa akong mga problema, mularga ka kagdayon para ipadayon ni mo mga pangandoy? Dili, Jerry. Tungod ka naibaw ko itong panahon na wakay dili kayang buhaton para na ako. Oh. Ang kinahanglan ko mo desisyon ng ginato para sa imong future. Dili ko gusto nga i-drag down tika sa akong problema. Liyan. Mom, please. Sige na, pauli na sa inyo. O gagan, salamat sa pagkatod ni Ethan. Okay, sige. Mupauli ko. Pero kinilang gityaman eh. Kuhaon ang mabalik. Hatagi lang kong time para isitol ang tanan. Balik kong tamo. Jake. Unfair para ni Stacy pero RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Zamboanga City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Randy. oh, noon sa mga kaya nagsige ang nagkaginoktok. Ay. Uy, kalam ko to. Ngano ka eh? Ah, ay. Murag na iba na kog kinsay mong ginoktok ka niya. Si Jolie? Oh? Nawa lagi. Ikaw ba? Dugay naman ka nakagusto na niya eh. Anong wa man kamulihok niya? Mauwaw lagi ko ba? Nga naunsa na. Wa kay makuha nang magsigir kag tutok niya eh. Naunsa mo ka? Ya, sa umin ako nga. Mutalaw mo gid ko. Talawan sa nimo eh. Sige. Ako'y bahala nimo. Tabangan di ka. Magsaon na lang, maunahan niya kaslain, bida. Basta kay magsabot lang tandaan ha. Kung magkatubang na gani mo, ay gig atras ha. Oo, sige. Salamat ba ya? So, unsa man ta ani? Magsige lang ta kinuktok ani? Kuan. Huy, relax lang. Mura pa kagikulbaan. Jolie. Kuan. Yes, Randy?
I love you. Ha? Unsay, I love you. I love you. Mahal ta ka. Kaya sa tinuod lang, nakagusto ko nimo. Dugay na. Karon lagi ko na ikaisog nga musulti nimo, Jolie. Sorry ha. Ganda nag-sorry man ka. Sorry, kay nakagusto ko nimo. Nibaw mo ko nga wakay gusto na ko. I like you, Randy. Ha? Og sige. So, ayan na to. Bas hindi ay mo-work tang duha. So, kita na? Yes. Kita na. Uyab na ta. Unsa man? Ready na ka? Kay ngadto na ta. Ikaw na lagi. Asa man ni mami ko? Si Josh? Nasiya lakaw. Nga naman? Di ba, magsige man unta mo kuyog? Oo. Pero nasa mga panahon nga, naamis sa tagsa-tagsa ka mga lakaw. Sama ka ron. Natay date. So, dili siya pwedeng muuban na to. Okay. May kay nagmatanak kanak, dinhi baya si Josh ganina. Nga naman ma. Naako duboy outing ron. Unyawa ko siya makakontak nimo. Hala, uday. Skalibutan ako. Mga dami ko ma. Magdali ko. Bay! Hi. Nakapas ka na. Uy, saan? Dami mo daw kong tug. Huwag nalimot sa ko nga natay outing ron. Sige kong panawag niya para i-remind siya pero di ba makontak ko eh. Sige lang. Importante nga. Niya na mo. Mangluod sa good ko if dili may madayon. Gusto ko mag-enjoy tonight. Kabala ka, Julie. Sure ko nga magkasinabot mo ni Venice. Venice? Oo. Kinsam sinubayhan na, bay? Lahi na sad. Uyab? Naanaday kay Uyab? Josh, pahiin mo. Mas mahibong ko kung mahutdan ni babay. Nasa ko'y kuhaon sa tong room, ha, Randy? Excuse me. Anong to siya? Okay na ka? Okay naman. Naglain lang akong lawas kanina. Niinom kong tambal maong nisuod ko din sa kwarto. Ingano nisuod man ka? Gibiyaan na to ni mo si Josh? Naman sa si Venice iyang kauban dito. Mao ba? Kung okay na ka, gawasan ta. Aron, maligo. Sige. Katulog hindi ko. Saan mo oras Alas 12 naman di ay. Asa mo kas Julie? Basing na pangin sa gawas. Ato na ko. Hindi mo madali. Gusto kang i-rest na ko ang among friendship ni Randy para nimo?
Kinsa marong kalala si Josh? Josh, dili na nako kaya. Kapoy na kayong pakaaron ingnon. O niya ikaw, nagdapag ikaw babae din eh. Aron di magduda si Randy na to. Di na ko kinalan niya magduda. Kaya nasakpa na tamo. Bay Randy. Bantay sa lakay dining imo, Josh? Ha? Bay, sorry. Mabdos ko. Unsa? Mabdos ka? O Josh, og ikaw mo'y amahan. Maayo. Kay naan na day mo'y umaabot na anak. Congrats ninyo. Sakit tamay. Ay, oo. Dahil pa ako masakit. Pero moabot ra ang panahon nga maka-move on unya ka. Tanawa niya. Moabot ang panahon nga katawan na lang unya na nimo, anak. Sigara ba akong gibahal, ma? Ang baka ako. Maka-move on baka ako ni Jory. Dong. Sakit na kayo kay tarong kong amigo ni Josh. Nagtarong sa ko sa mong relasyon ni Jory. Pero ano nagkahimong magyapot sila na ko ini? Dalang yung mga tao, anak, nga way pagbati. Nga mas piliun nila ang kaugalingon nilang kalipay. Sige lang, okay ra. Moabot ra ang panahon nga gabaan raon niya sila nimo. Ma. Anak, naunsa ka man, nagsige ka na lang yung trabaho. Wala ko makakita ni mo nga naglingaw-lingaw ka. Okay ra, Maui. Ay, kabala ka. Wa pagihapon ka maka-move on? Dua ka tuig naman ang nilabay, anak. Panahon na sad siguro nga imo silang pasayloon para magmalipayo na ka. Ma, dugay na ko naka-move on. Wala ko'y kalagot nga gibati nga tulinda. Kadiyot lang. Kinsa mo karon? Wa mo kong i-expect nga bisita. Bay Randy. Josh? Ngano niya mo ka? Dugay na gidoon ta kung nagplano bay nga muanay ko. Pero nag-una lang gid nga akong kahadlok bay. Ug kauaw tungod sa akong gibuhat diyan nimo. Kalimtin na to. Dugay na tamong gipasay na. Tinuod ka bay? Salamat kay bay. Salamat gid kayo. Buutan gid kay kada. Pero ikaw, kumusta mo ka bay? Nidaot lagi ka? Oo bay. Ay, grabe ang kalisod sa among kahimtang bay. Apit na lang, wami kao ni Julie ug mga bata. Gaba na siguro ni namo. At pag-una-una na pagsuway na ng tanan. Pagsuway? Ngangtod karon bay, wa pa ko'y nakitang trabaho? Gusto ka, i-refer ka sa among kompanya? Hiring man Suway o apply, kay basil umandawat ka. Sige bay. Salamat bay ha. Nadawat gid taon ko bay. Uy, sa payan bay. Ang pingi lang yun ang iyong trabaho, ha? Ayaw na pag pinariya sa una kay di na kapatanon.
Na kay pamilya. Na ka na asawa o anak nga nagsalig ni mo. Ay kabala ka bay. Di gyud ko magbinuang ini nga akong trabaho bay. Unya, natuon ako sis Ila. Wa naman say uli-uli din eh. Mau ba? Unsa ba kay problema niya? Niresulta na niyang pagkahimabay, Randy. Huwag na siya laing pamilya. Buwag na miya. Og ikaw rang usab mo isulong nga nagpadako sa mga bata? Wa ko'y mahimo. Nakatumong man ko way ayaw nga lalaki. Kung wa pa lang unta ko magbinuang nimo sa una, siguro dili ko maingon ani. Randy, pasaylo ako. Dugay na tikang gipasaylo, Jolie. Abi ni mo, love paghapon ni ka. O, gimahal man kyut ni ka. Ambot ugod sa lay, nasuot sa kong una-una nga nadamang ko ni Josh. Bugo kayo ko. Atuod, ikaw, naana ba kay pamilya? Wa ba? Nga naman. Sa tinuod lang. Hangtod ka ron. Ikaw pa man kihapon, Julie. Randy. Oo. Nadawat na ako nga wa na ta. Nga, naakaday pamilya. Pero, dili lang ko matudluan ang akong kasing-kasing. Ikaw ra gid ang akong gimahal. Sukat na sukat. Mahal pa sa gihapon ni kahangtod karon, Randy. Kung masugot ka. Sabi ko, bisag unsa pa na hangin ni mo. Di na di ka tuhingan pa. O dili na sa di ka pinuangan. I love you. I love you. Uy, naamdibag kung nakashare din sa mong tabuan. Kuha para pa na. Inig-break na mo. Ako siyang ilailahon. Hi, Miss. Pwede magigila-ila ni mo? Sure. Jessica. Pero tawagan lang kog Jess. Ako si James. Pila na may edad mo, James? 21. Wow! Kita-kita radi ay, no? O ba? Pwede mga isin mong Facebook account, Jess? Sure. Ano tingali rin si Jess sa ila. Akong chat pan, Billy. Bas hindi mo reply. Hi, Jess. Kumusta? Ay, salamat yun i-reply. Okay ra. Guwapa gihapon. Hey, James! Di pa ka matog? Aw na lamay. Kay, di ba ko ka-chat? Iyay! Kinsa mo na, oy! Kato ng bagong ka-share, no? Oh, bay. Ay, sige, bay. Kumpati niya. Base, bay. Magkauyab mo. O nalag mo katawag mo, ha? Okay, bay. Pala ko, eh. Sige. Panguyaban din ako ang ka-chat, bay. Hi, Jess. Hello, James. Dungan tag-snack na. Sige ba? Unsa tang imong gichat gabi, Jess?
Tinuod, oh. Kadtong nanguyab ka, unya, gisugot ti ka? Oo. O, saman, tinuod, oh. Bisag sa chatra ko ni mo gipanguyaban. Pero tinuod to akong pagsugot ni mo, James. Kung mao na, uyab ka. Oh, James. Salamat, Jess. Pero, dili lang ta pahalata ha, nga uyab ta. Kay, bawal bes atong trabahoan nga mag-uyab-uyab. Oh, Jess. Mo ba? Uyab na day mong Jessica? Oo, ba, Gilbert? Ay, lagsaba ba yan, nga. Ugyab na mi. Kay, asig papawaon mi sa mong trabaho ba? Ay, kabla ka. Di ko manabi nga uyab mo ni Jessica. Salamat, bay. James, dili ba dool raman ang inyong boarding house din sa atong kitrabahoan? Doon ra. Narasunahan. Nausa ba na akong schedule, uy? Hmm? Pwede muadto ko sa inyong boarding house? Kapoy manggod, uy. Lami kayo igda. Sige, sure. Tara. Kay, dugay pa sa lang akong duty. Kapuya, gid, uy. Pakuhay lang daddy sa, kay, napakuya si kasuhon. Okay ra, James. Kinsa day mong kauban din, Si Gilbert, pero dugay pa ito mauli. Sige. Paway sa ko diri, ha? Sige. Ay, naunsam ko. Nanginit pa ko nga nagtanaw niya. Kalami ba yung taon sa kong uyab nga naghigda, uy. Puti kay dukan. Paala na. Ako siya tuulon. Uy. Gigakos magkukunin mo. Dili magkwanta, Jess. Nanginit ko nang nagtanaw ni mo. Ha? Naunsa ka, uy. Nagkurog lagi ka. Kuwan ka nang... Wapawad ko makasaway na ikot. Mao ba? Virgin pa day ka? Oo, taon. Parehas di ay ta. Yes. James. Agoy. Na virginan day ka daw. Ulag daw. Pastila, di na ka makabuhi, ana daw. Ha? Sa dili makabuhi. Sagoy nakauna ni mo. Kuya, og madutla na og maayo ni mo daw. Di na pwede daw. Dagan pa kong pangandoy para sa akong mga ginikanan. James, ibalhin na ba day ko og lain nga branch? Ha? Asa man? Dool-dool na din, Uy, mo ba? Oo niya. Di na ito makita ini. Sige lang. Mangita na kong paagi nga magkita ta. Sige. Amping dito sa imong balhina na. James. Og ikaw sad ha. Pag amping gid permi. Ano lang ko din ni matug, ha? Ha? Pero, Jess, lisod rin taong kayo eh. Niya bagay kauban din sa kwarto si Bay Gilbert. May problema, bay! Ikaw pa. Kamu lang din isasod. Sa gawas lang ko matog, ha? Uy, Bay Gilbert. Unsa man, bay? Bugha na sad? Oo, Bay. May nahitabo na sa dama ni Jessica gabi eh. Klaro man. Kusog kayong igot sa katrey. Ha? Kadungo ka? Oo, uy. Wang. Ili-ili pagay ko. Sure, Pero, Bay, seryoso ba na ikog ko ni mura kay? Sa gawas na yun ka nakato. Ikog, uy. Okay, okay. Ano yun sa kamatog? Dili na ko mo pauli sa amo, James. Mag-ipon na lang ta. Ha? Uy, Jess, di mahimo. O ganun dili man mahimo. Jess,
Paminaw, ha? Mga bata pa man ta. Gusto ba ko mutabang sa mga ginikanan? Pobre ba yung taon kimi? Parehas man tang puprikod. Magtinabangay lang gud ta. Jess, love man ti ka. Pero kinahanglan nga ako piliun ng akong mga ginikanan. Dili pa ko makahimo nga magtukod og akong pamilya. James. Ibaw ka, Jess, pobre yung taon kimi. Na ako'y duha ka mga manghod nga nag-eskwela pa og mag-uuma lang ako mga ginikanan. Wa may kuryente sa amo. Lamparilla lang ang mo gamit. Oh. Mong maluoy taon ka na ako. Pauli isa sa inyo ha kay di ko busugot na magtipon ta. James. Ha? Mubali na kag trabaho? O bay, mangita ko dako-dako nga sweldo kay daghan kay kog gustuhan sa amo eh. Ugaron sab, makalikay ko ni Jessica. Kay nagplano siya ko nga mo abroad. Aron, mahawa sa kalisod ang akong ginikanan. Ay, ikaw bay. Sige. Salamat intahan kay arang-arang og sweldo ning akong gibalhinan. Nakapataod akong kuryente sa amo og may motor na sa ko. Chat mo na kong amigo. Apas diri sa among giimnan bay kay di si Jessica nagsigig hilak ang ngita nimo. Sorry, Jess. Di mahimo nga mapakita ko nimo. Daghan pag pangandoy sa kinabuhi. Gusto pa kong nga mo abroad. Salamat in taon kay pila na kasimana. Pila na kasimana akong paabuton, baka abroad ako. Si Jessica ning message na ko. Kumusta? Pwede ta magkita kay minyuunon ako? Ako siya pagkikitaan. Kumusta? Niya. Pila na kasimana ang akong paabuton. Makalarga na ko sa nason. Congrats, James. Kay natuman gid ang tanan nimong mga gipangandoy. Congrats, Jess, kay minyuuno na di ka. Og sorry di kayo nga gipasakitan di ka. Nakasabot ko nimo, James. Dako kay kag pangandoy sa imong pamilya. Maong gibaliwa ko nimo. Gusto lang kong mahibaw ka nga ni atong panahon nga imo kong gibuwagan. Di pa uli ko sa amo sa lanaw. Adlaw gabi magsige kog hilak. Stress na gud kaayo ko. Og may hinungdan nga nakuha ang atong anak. Unsay anak? May anak ta, James. Pero way swerte kay nakuha ni. Ginuo ko. Dako na siya sa nga kung nahimo ni mo, Jess. Irresponsable kay kong pagkatao. Sorry. Susaylo ako, Jessica. Nahitabo na ang tanan, James. Og bisag ka sa adili na tumahibog balikod. Gusto na sa kong mahibaw ka nga hangtod ka ron. Love pa ka na ko, Jess.
Apan, sayang lang kay... Minyunon ka naman sa lain. Love, pasad kihapon ti ka, James. Pero ato na lang dawaton nga dili na taangay sa usag-usa. Ambing sa pag-ato ni Muslaing nasod. Ikaw, Sop. Amping pirme. Ug panggaang maabot ni mong pamilya. Pwede rin, kuya ito na. Asam ta, bay? Na may misa rin sa ito kapilya. Simba ta. Sige, bay. Bay, pwede rin. Kita ka surang kita. Unsa man, bay Rosil? Kanang nagding ko sa unahan ba? Penjima mo na. Si Jima to na. Hindi ko man sa misa, bay. Ako siyang pag-istoryahan. Kumusta, Jim? Oy, Dudoy, ikaw man ko di ay na. Di ka gikan, Jim. Nga, karon pa kung makita ni mo balik din, eh. Hindi to kog maasin, oy. Maudi. Ay nga, wala kong makita ni mo din, eh. Oo, nanginabuhi in town. Nga, mo balik pa ka? Paminawon lang, oy. Ay, mag-story lang ulit tag-usaba doy ha, kay mo paulit na mi. Sige, Jim. Pwede rin. Cuman, kuya ito rin. Asam ta, bay? Paso mo rin, Jima. Masay mo paso ko? Pwede may bao nga. Nakalindatan na si Jima ni sa itong dapit. Nga, siya mo iray na. Mao ba, bay? Lagi. Yan saman, adto ka? Sige, bay. Ngadto ta. Bay, tara ba? Kao, bay. Wapa ka si Jima nga ni Paso ra. Oo, bay. Kuwapa ka siya. Kapal lagi. Saan ka niya? Ikaw man sa koronasyon, bay. Ako doon si Jima. Congrats, Jim. Ay, salamat, Doy. Ikaw, wagid ka musulti nga. Kandidata di ka din sa ato. Ya, ikaw pa gidang reyna. Kalit-kalit magud to, oy. Mao ko makabalibad. Yan na ikaw ko sa presidente sa kapilya. Mo di ay. Unya, saan naman ka? Mapauli na ko. Pwede, unya na ka mo pauli? Na ko isulti ni mo? Okay ra. Ato sa tasa unahan na. Mangita taga atong kalikuran. Unsa din mong isulti na ko, Doy? Unya, di ka masuko. Dili mo ka na binuang. Dili, uy. Sige, unya, unsa man na? I love you, Jim. Dudoy. Mao na itinuod, Jim, Sa gagmay pa ta, may pagtanaw na ko nimo. Ug hinaot nga, dili ko nimo pakyason, Jim. Masulti lang sa kunin mo sa tinuod, Doy, ha? Ganahan man sa kunin mo. Kung mo na, gisugot na ko nimo, Jim. Doy. Uyab na ta. Salamat, Jim. Salamat kayo. Ay, ako ni mo, bay. Kauyo ba mong Jim, Di pa isabi daw kay Gubay, kaya gisugot akong Jim, Good luck yung relasyon ba, ya? Salamat, bay. Doy, manangid ay kunin mo. Unsa man na, Jim? Mubalik ko sa maasin. Nga naman? Kinahanglan nga mubalik ko sa akong trabaho, Gud. Mo ba? Kung saan ka mubalik? Ugma. Sige, Jim. Tagin lang ko si mong address, bay, kay musuwat lang ko nimo. Sige, Doy. Nga, amping dito, Jim, Ikaw sa Doy, ha? Amping din, I love you, Jim. I love you, too. Agoy, mao day gaguol ka ng naong ni mo do, kaya balik di si Jimas Masin. Bay, Rosil. Ay, mingaw dining malayo ang atong uyab, Ay, anak na bay.
Suwati lang ba, yaron. Matambalan mo kami nga ba? Oo, bay. Kaya ako sa siyang paibaon nga mularga kong Manila. Uy, mularga rin ka ba? Mularga ko, bay. Mabalik ko sa kong trabaho sa una. Aron makatigom sa ko. Kaya gusto na sa ko nga magminyo mini Jim, ha? Si bay, amping siyong pagbiyahe po na. Dali aras panahon eh. Walang ibaw eh. Duha na ako kabuan din sa Manila. Si Jim, kumusta naman kasi? Doy! Oy, Ana. Ikaw din, ha? Ganihan ako nagsikig pangita ni mo. Ni Araman day ka din ni, oy. May tuyo ka na ko, An? Di amang ko isuwat nga gitonol diri ganin na. Oh. Para imo man di ay ni. Oh, di mo lagi ka. Gemma may nakabutang ini. Gikan din sa kong uyap. Salamat iyan, ha? Paabuton di kasi imong pagtaulit. Ang nagmahal, Gemma. I love you, Jim. Mayo kayo na ulit na diya sa amo. Ako siyang bawsan og butangan sa nako. Telephone number nako sa akong gitrabahoan. Kay basi ganahan siyang mutawag nako. Kumusta naman mo si mong uyab, Doy? Okay naman, An. Nagsige ram gyapon may sinuwatay. Aw, maayo hinuon. Doy, nanawag niyo mo long distance. Oh, na ako na long distance ni mo, Doy, oh. Pinsa ba yung nanawag nako? Hello? Hello, Doy. Oh, kinsa ni? Ako ni Doy, si Gemma. Jim, ikaw din eh. Salamat ka, nanawag ka na ako. Kadaya tagod. Nang sam ka? Anong muram kang nagilak? Pasaylo ako, Doy. Ha? Jim, ganun ka? Ganun na ngayon magpasaylo na ako? Di na ko makapaabot ni mo kay Minyo Unon ako. O, sagot mo niya unon. Lain mga asawa na ko, Doy. O di na ko makamalipad kay nakatakda naman ang among kasal. Unsa? Pasaylo ako, Doy, nga nakasako sa itong relasyon. Walang na ko'y mahimo na, Jim. Kay, kasluno naman ka. Pasaylo ako, Doy. Oo, okay ra. Manghinaot lang ko nga magbalipayon ka o ba niya, Jim? Luoy, agad ni mo, Doy. Ay, di lang kita nga para sa usag-usaan. Ako pa ni mo, no? Mangita na lang kaglain aron makalimot ka niya. O kinsam-sang bayhanang akong ipuli niya. No, may daghan diha, good. Pangita og lain aron makalimot ka si mong uyab. Noon sa mga kadiya, Doy, naginukdok na masyag ka. Mukalit lagsuod sa kong nahuna ang gibuhat sa kong uyab, eh. Ako pa ni mo, no? Manguyab ka sa tong kauban din, eh. Ha? Kinsa bang kauban na to na iba? Kanagod si Ana, oh. Ha? Oo. Naibaw ko ibugay na si Ana ni mo. Panguyab din na. Aron malimot ka sa imong uyab.